Dakong pasalamat ug kalipay sa 476 nga nakabinipisyo sa serbisyo sa People's Day karong adlaw, Hulyo 28 sa Barangay FS Catanico. Mismo si Mayor Clarix Oy ang nangulo sa pagdala sa nagkadaiyang serbisyo sa City Hall, lakip na niini ang paghatag libreng bugas, medical consultation, cash assistance, job application sa mga eskolar sa Dakbayan, ug uban pa diin tinguha niini nga mapaduol ang gobyerno sa katawhan. Kini nga mga pamaagi gihimo aron matagaan kahigayunan nga serbisyo ang tanan. Ang gobyerno pamagi sa katawhan nga na sila malaunan sa panahon na sila nagpinangan. Ang gobyerno mawala ilang pagkaan sa panahon sila nagpinangan. O sa pilit na gamit mong kinahanglan, antod na ipabati na ang gobyerno ilang malaunan sa kanang panahon. Gani man dako usab ang pagpasalamat ni punong barangay Elpidio Nere sa talagsaong matang sa serbisyo ni Mayor Clarix, diin gihatagan og pagtagad og kasayon ang katawhan sa matag barangay. Kaniyo salamat kay ning maong programa ganiin kami ato sinakit ang People's Day dito manggid sa syudad sa Cagayan sa City Hall. So karon ni ang idot sa pagkaram sa barangay FS Catanico para mahatag ang tinuuray ng katakang serbisyo sa katawhan. Daghang salamat ang inyo. Ang Barangay FS Catanico ang ikatulong barangay nga giduulan ug gihatag kahigayunan ni Mayor Clarix Oy alang sa serbisyo nga para sa tanan. Sa maong aktibidad, kini mamahimong makapalig-on sa pag-uswag sa maong dakbayan. Kauban sa kamera June Cañete, kini si Davy Montalvo para sa City Hall News Update.